lagi ni pormaha. Ug di pa ko sugto na ko itong ipanguyaban. Kani pormaha, na pagka-Robin. Na ay pagka-Kuko Martin. Ah. Biro lamang. Puti kamay. Magway tao silang balay. Naaba ka si Maria diha, no? Sakto po na akong bulak ba? Malaya na lang ni Bulaka. Pero akong pagkugma niya, dili yun. Napakitao tayo, no? Puti kamay. Lahi may nitingog. Ang irok man. Sobrang mo siguro ako ni. Ayu. Maria. Ayu. Dam. Uy, Fred! Naalagi ka! Ay, salamat ni gawas yung ka, Maria. Na ako dari, kamamisita ko ni mo. Na! Sayo ha ba ni mo mamisita? Buntag pa man ron! May ganin na sa'yo, Maria. Para na ko agi ba? Kaya gabiin ako man to. Lahi na to agiun. Unya, Fred! Unsa man ang dala ni mo? Asa? Ini? Flowers din ni Maria. Para si Muha. Uy, yawa po ni mong suot. Uy, mura makagmanagi ay! Oh! Naapay bungot ni mo! Pirting taasa! Wa dyan na ni mo gilimpyuhan? Uy, nga nung ako man nabutlan. Nga diri pa lang daan. Siya raw di kagilokan. Na! Sayo jud kay kani adto ba? Makitaan kitang mama? Maimpas jud ka! Mo ganino nga sugtan ako para makalakaw nako. Sorry, Fred ha. Dili maguta ka type. Usa man day gusto nimo sa lalaki, Maria? Nga wala sa kuha. Actually, Fred, mas ginahan magukuha ng laki nga kanang singer bitaw niya, dancer pa jud. Aw, singer lang. Kaya man ako na. Sure, uy, kaya din na nimo. Puti kamay ka, Maria. Murag giubusan kag tanaw sa kuha. Kana lang, kasimple ra na. O sige daw, pakitai daw ko. Ug makaya na nimo, sugton ta ka. Aw, kana ra man day. Watch and learn. Biro lamang dumating sa buhay ko. Parang may pag-ibig na tapat at totoo. Baga po tingog anak, ay. Dahil sa'yo'y naramdaman. Wala ba kayo mga kamay dyan? Ang init ng pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap. Wala ba yung ka? Sa tinuod lang, yabag kay ka, maka-discourage jud. Bakit? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Dinuay! Ay sos, Fred. Nakitaan na ako na sa salida. Adyo kay pag-asa sa kuha. Kung saan man ay gusto ni mo, Maria? Kaya na ko kaputo ng bulan. Tungod kay ikaw ang akong kalibutan. Kabuton ang kalibutan. Wa man kay kakakabot anay mo hangkog mo nga naada sa mga tubangan. Unya kabuton ang hinuon nimong kalibutan. Pagpuyo oy, uli didto. Grabe na pa mga Maria, oy. Physical injury naman ay mo, ha? Pero dili ang ako ang kalawasan na nasakitan. Kundi ang akong dughan. Na, wa joy angay. May pagmangguna na lang ka dito, Fred. Mapuslan pa ka. Pakyas yun. Mao na kita, boys. Pamili kitag babae nga bahalag dili gwapa. Basta kay naong nagkwarta.